Usara ang gitukod, usara ang pundasyon, dili daghan, dili lain. Sa daghang tingog nga akong nadungog, naglibog ang akong huna-huna. Daghang dala ng giingon nga sakto, pero asa man ang tinuod nga gisugod. Kung si Kristo mao ang pundasyon, asa niya gitukod ang iglesia. Balik na mo sa dili sa tao nga bag-o lang mitungha, dili sa grupo nga bag-o gihimo, kundi sa iglesia nga gikan pa sa una, nga gitukod sa Ginoo mismo. Kung magbasa ta sa kasulatan, makita na to ang sinugdanan. Balik na mo sa tinukod ni Kristo, usara ka simbahan, dili daghan pa sa bato nga lig-on. Dito siya nagtukod, maong Katoliko, mao ang tinuod. Dili ni opinyon, dili ni invento, kasaysayan mismo ang musulti. Gikan sa mga apostolang tod, karon padayon ang iglesia nga walay kapildi. Balik na mo sa tinukod ni Kristo, ayaw na paglangan, ayaw kahadlok sa simbahan nga iyang gitukod. Dito ang kamatuoran, dito ang Ginoo. Sa tinukod niya.